kasin layad ko'y paran sika kanak no naragsaka numan kadwata ngem magabawtan kanam na umaga adaket amoy amagek taman tuloy ta kanang mustuat sa ngemlay dekurno sengta sinungata di rason tabigla kay nan baliw adamet kumanan paila numet lang tumainan kahapay ngata nasrik na nasikayin ni na puna ay way na ilam siyodom naiwatakot man nasusa naiwatakot man nasusa sino'y gapupay tarik namat na maga nayo awanan layad ko kaya tulagan ta mayat baw numan layad ta ngumpermi sakit nutay nanda kapay ay manusasa kanang mustuat sa ngemlay dekurno senta sinungata di rason tabigla kay nan baliw adamet kumanan paila numot lang tumainan kahapay ngata nasrik na nasikayin ni na puna ay way na ilam siyodom naiwatakot man nasusa naiwatakot man nasusa utawa di nukan ragsakan uray sakang pailang di masakitan sinungata di rason tabigla kay nan baliw adamet kumanan paila numot lang tumainan kahapay ngata nasrik na nasikayin ni na puna ay way na ilam siyodom ay watakot man nasusa ay watakot man nasusa